nga ang maong katalagman, Father, mo ay nakapakuan gyud nila ang pagbag-o sa pagtuo og pagtahod no sa balaang bata mo na nga tingali ako mo agree ko sa nimo ana nga maon siya ay nakatukmod nga Bitaw. kanang atong bag-uhon no atong pagtuo Mhm. labi na gyud sa panahon sa katalagman. Bitaw. Yeah, that's true, no? So, muna Father, na- kumusta man? Arita sa ato ang kay atong Oktubre, no? Ato bang nasinati itong linog. Kumusta man, Father? Unsa man ang damage karon sa belfry nga nakaapektar sa Santo Niño devotees? Naa ba? O unsa may mga epekto niini? Well, padayon, no? Ang pag-restore niya. So, the overall objective ni ini sa ato ang tumban na belfry, no? Mm. Is to have that restored, no? So there is an ongoing discussion sa mga engineers po, mga contractors o ang mga ato ang mga conservationists, no? Pinaagi sa NCCA, no? Sila ang lead agency ni ini. Mhm. So to a certain extent na kanang sila ang overall in charge ni ining Mhm. project ni ini. So based on the information, it will take about 2 years po, no? Dugay-dugay So gyud. in painstaking na pag-reconstruct ni ining belfry nato kay as a result niya na sarado pa, no? Saradan pa ang simbahan. That's why most of the masses or tanan lagi. So kining damage karon nga nahimo sa ato diha sa simbahan, Father, nakaapektar ba ni siya sa pag-observe o sa atong selebrasyon sa karong tuiga? Well, to a certain extent, na apektado siya kay dili na magamit ang sasud sa simbahan. Mm. No, although of course ang shrine, no, kung asa ang original na imahen sa Santo Niño, makaagi po ang mga tawhana, pero ang simbahan po dili. So sa ato pa nag-overflow, no, ang mga tao. So that's dito sila sa Osmeña ug sa Kwan ug sa Plaza Sugbo. That's why as a result of that nagbutang ang mga kaparian kang LED na mga TV, no. So sa simbahan aron adunay sila makita sa mga deboto ang proceeding sa ato ang misa. So apil na diha moabot na ang atong mga magsimba, Father, diha nas mga kadalanan no sa kilid. Yes, bitaw. So baga na gani ang ang bisan diha sa kalye. So sa ato pa nidagan po ng mga tao because it's because also dili sila na makasud na sa simbahan. So ni overflow sa dalan. Ug sa plaza. So bisan pa niini, Father, nagpadayon gyud gihapon, walay makapugong ang at sa labi gyud sa atong bisag uladan pa ta, no? So nagyapon kay daso niyanda po ang mga kaparian sa mga payong, no? Just in case na adunay init ug uwansad. So we are in a sense climate proofing ourselves. So bisan pa niini, Father, makita nato no ang pagtuo sa katawhan. Bitaw, yes. Ang pagkalig-on sa pagtuo sa katawhan. Labi na gyud sa mga deboto, mga Subuanon, no? Dako jud ang Father, magpalahi ko. Nakay mga personal stories nga stories of hope and miracles nga imuhang mapaambit ngadto sa atong katawhan. Labi na gyud ikaw sa dihay higayon nga ikaw man gyud mo kuan Padre Cora niya ikaw connected gihapon ka sa foundation. Nakay ika-share, Father, nga mga stories of hope and miracles? Well, I'm preparing myself para sa ugma na misa, no? I will mass tomorrow for the Santo Niño. Ang usa nako na nakita na inspire ko, no, sa usa ka bata na naghatag og piso sa usa ka street child sa Butuan, si Benji Bermoy, no. Sa kadaghan ng mga istorya sa naghatag sa Yolanda, no. I was struck by this little child, street urchin na beggar na nihatag sa og piso para sa
para sa Yolanda victims. Mhm. Kunya, pagkakita niya na murag kuwang pa to, di balik siya. Niyatag pa sa another piso. So, and he's 4 years old, no? He's 4 years old. So, para kanako, usari ka milagro, no? Na nakatandog sing bata, kung siguro nakatandog po sa ako. Mhm. And I think these are the stories, no, of miracles, no? Ngayon nato usually miracles, no, i-attribute nato sa nahitabo sa ato, no? Mga physical, mga monetary, bisag ug mga medical, no? Mga medical na kwan. Pero ang tinuod na miracle na siya, no? Ang pagbag-o nimo, ang pag-usab sa imuhang pagtuo, ang pag-usab sa imuhang hunahuna, ang imong kasing-kasing. Mo na tinuod na milagro, no? So dili ni siya self-serving ang mga milagro, kundi para na sa uban. Actually gibuhat sa Ginoo inang kanang mga milagro aron pakita na ang Ginoo nagahatag og paglaom sa mga tao ug paghagit ni ini sa ato sa katawhan na sila mismo mabuhat nga milagro sa ilang isikayngon. No, so there's a social dimension, no, of miracles. It's not really personal. So, but of course, kung there are also personal experience of miracles, pero sa ako ang hagit niya na, no, i-extend ining milagro na itabo sa ato aron, no, sa ato pa nakadawat kita og milagro dili mahunong ni siya sa ato, kundi extend ining milagro sa atong katawan. So susama ni ining si Benji Bermoy, no, unsa man ang mabuhat sa piso, di ba? It just reminds us of that in the gospel ba sa widow, no, the widow's mite. I'm sure si Benji, kung nadungog niya na kung nabasa niya na si Ebanghelyo, kung, no, wala 4 years old, ha? Biblia niya na. Oo. But pero na iya na nang napamatud-an sa iyang kinabuhi. No? So the Spirit was already moving him. So for me, unang tinuod na milagro. So kadang hagit sa ato na we become also a miracle to others, no? So this is labi na good ining panahon sa kalisod nitabo sa kining Yolanda, no, na kining climate change ani unsa man ang ato ang mabuhat, no, isip mga labi na good ang mga deboto, no, kang Santo Niño, no, that we become that if Santo Niño is our hope, but we will the challenge is also let us also become hope to others. Extend nato na kay kita man ang gihatagan og higayon sa Ginoo na kita ang iyang mga kamot ug mga tiil. So susama ni Benji pinagi sa piso o 2 ka pisos, no, nakatag sa og paglaom sa uban. Father, lastly, unsa may gi-expect na to karon nga mga kausaban, no? Nining pag-celebrate na to karon tuiga sa kapistahan. Well, adunay kitang tungod tingali sa kabaga nga mga deboto dinhi sa Santo Niño sa Basilica, gi-extend sa mga kaparian ni ining pagduaw sa pagbisita sa Santo Niño dinhi sa Basilica for 24/7 ini. 24/7 na bukas. 24/7. Oo. So dili na siya before ang tulan sa kagabi yun. So now we extended it up to 24 hours of pod na siya. So usa na mga serbisyo na giandam sa simbahan sa Basilica ug atong giingon ako earlier kanang nagbutang kami og og mga LED TVs around the complex, no. So usa na sa mga major developments karong tuiga, no, sa pag-andam sa kapistahan sa Pista Senyor. Father, sa mga schedules na to nga misa, mag-start siya og unsang oras? Nagdugang kami og alas 4. Alas 4. Alas 4 so nagdugangan I think around 11 na karon, no, 4 o'clock in the morning. So nagdugang usa ka misa ato kamoy pagjud sa mga katawhan.
So at least katong mga katawhan na to maka-attend gyud sila naagyoy dakang higayon, no? Yes, 11 yes, masses oo. na. Bitaw, yes, oo. So daganang so we will try to hold hope sa community everybody na siya. So, Father, may daghang ating kayong salamat ha sa imong pakiguban Yes, yes. ng mga karabuntaga unya. Pit Senyor. Senyor. Okay, mga igsoon, mao kato si Father Tito Soquinho, ang kasamtangang Executive Director sa Santo Niño de Cebu Agustinian Social Development Foundation. No, inyong nasayran nga sila sad mismo naningkamot nga ma-reach out gyud, no. In fact, nagdaghan silang mga kausaban nga ilang gihimo, nagput up silang mga lead TVs, monitors para lang gyud masudong sa katawhan kay lagi ang simbahan karon sirado pa man unya matud pa niya wala gyud, no, ni nakabara sa pagsaulog nato sa kapistahan. So daghan silang maghimo in cooperation sad sa at in support sad sa ato ang local government unit, no, dinhi sa Cebu nga mahapsay gyud unya maayo secure ang ato ang mga pilgrims ug mga devotees, mga igsoon. Okay, naa sa linya karon si Vice Mayor Idimar Aluta sa Tanggob City. Vice Mayor, mayong buntag. May buntag, sir, o Viva Pit Senyor, kanato dihang makaisunan diya. Viva Pit Senyor sa nimo, Vice. Vice, ang Tanggob every year, no? Sige naman gyud ta. Mga pila na mo katuig ay Vice nga mukuan gyud kanunay, mukuyog gyud sa pagsaulog nato sa Senior Santo Niño. Actually, we started in 1995 and 1995. 1996. 95 and 1996. Okay. Onya ning hunong ni sa maka siguro mga around pila ka tuig siguro mga 3 to 4 years after 1996 tungod kay ang Tanggob niya sin kayo na mao may nag-home sa Palarong Papuok or Northern Mindanao Regional Athletic Association meet atong gayon for 2 consecutive years. So matunto ang wala ni maka-participate in 1997, 1998 and 1999. But during the Millennium Sinulog, bibalik ni sa Sugbo, no, and then we joined the pre-interpretation category, and during that time we were able to get the grand prize during that presentation. And then in 2001 we went back, no, we came back to Cebu and then joined again to defend our title. So luckily pinari sa tabang po ni Cesar Quirino, bitaw niya punta for the second time sa ato ang entry sa pre-interpretation category. And then in from 2002 we ning kuanta ning we shifted to Sinulog based category. And then we were also the champion during the time. So until 2013 siguro mga duha ka tuig siguro mga 2004 and 2008 nag-second ta. The rest from 2000 na champion ang Sinandong Cultural Youth. So makaingon ta, Vice, nga more than 10 years na gyud mo nga ni salmot gyud, no? Og ni kuyog gyud kanunay sa ato ang selebrasyon. Unya every time, Vice, nga sinulog murag mao gyud kuanon dayon sa mga tawo, paabuton sa mga tawo ang Tanggob City, no? Kay kana lagi sa inyohang kaanindot basta every time nga mo participate ang Tanggob City mao gyud atngan sa mga tawo. Akong panguntahan na, Vice, unsa may rason, no, behind ani sa inyohang pag participate every year? Kanang diri sa siyudad sa Tanggob, sa amo ang whole year round activities nato dili gyud appeal gyud ang ato ang participation diha sa Cebu. So from January to December, we started the year with abang, no, ato yung gi-appeal yun agi o pagpasalamat sa mga blessings na ginhatag sa Ginoo diri kanato labi na diri sa Tanggob tungod sa mga successful kayo ang mga activities, mga projects, mga programs sa syudad. So nakatambal yun ako kayo. So mao na nga agi ko salamat sa dibog tuig. So among sugdan ang pag-abri sa bagong tuig pinagi sa among participation sa Cebu. So first and foremost, Thanksgiving. At the same time, ang amo ang pag-ampo
for more blessings nga ihatag sa tanggol. At the same time, usa ni pamaagi nga amo ika-promote ang syudad, pinaagi sa amo mga kabataan dito sa tanggol. No, so kay mao man na ang amo ang usa sa mga tunog nato part of tourism mo na ikaduha na mo nga rason. Pero ako ipaybalod diri nga ang first and foremost sa mga rason mao ang pasalamat, at the same time asking for more blessings, pinaagi sa intercession, pinaagi sa ato ang mahal nga Santo Niño. Ikaduha, promotion and development of the talents and skills of our youth here in Sanggol. Vice, kanang mga kabataan nga ni-appeal sa inyo ha, or mga participants nga naka-appeal sa inyo ha, unsa man po yung mga makashare ka sa ilahang mga gibati pod once nga mo participate la. I know nga dili man tanan, no? Unsa man sila diha ang inyohang mga kabataan o mga participants, aduna bagyo murabag gana bagyod kayo nga moingon nga basta panahon na nga sinulog na, mag-practice na, magkuan nag mga tao. Unsa may reaction sa mga tao or mga participants diha or sa mga bata once nga magtawag na mo og mga mo-appeal? Para kanako, mura ba o sunod sa idugayon ni kita nga pag-participate na sa kabataan ay aside from physical conditioning nga maihatan nila para persevere sila na ay kusog, ay energy nila. Kaya imagine whole day niya maasa pa yung gabi na aga sayaw sa danan. So aside from physical conditioning, aside from developing the skills in dancing, so muna ang preparation nato physically, di na po na mo party po sa amo ang training kanila, mao ang paghatag na mo sila sa spiritual nga side. So this year we were able to conduct duha kay gayon nga mihatag mig recollection retreat para sa mga bata. Ang primero nga recollection namo is on values formation. Inculcate na mo nila sa values nga angay mapatunan sa matanon nga tagpanon. Kaya imagine, mutiya ka sa imuhang syudad, maadto ka sa laing syudad. So you are not bringing only the name of your family, you are not bringing the name of yourself, but you are bringing the name of the city of Tanggol. Second, so ang ipadulot sa lahang kasing-kasing unahuna ang tribusyon sa Santo Niño. Kay dili lang sa we all know nga sinulog is a prayer dance, usa ka sayaw nga ang pagampo. So mao na nga amo jud inculcate nila unsay kahulugan sa ilahang himo. Kinsa si Senior Santo Niño. So makaingon ta Vice nga appeal na sad ni sa ilahang panaad individual sa inyo mga okay, good. So mao na nga haron masabtan gyud nila, haron na ay epekto ang pagsayaw dito lang ang sayaw di for the sake of dancing kundi sayaw nga na ang pag-ampo mao na nga personally naagin sa ilay meaning sa ilahang meaning sa ilahang buhat. Karon ang audience nga magtan-aw nila makasabot sa ilang gihimo, and then siguro sa ilahang kaugalingon mura ba i-convey nila ang message ngadto sa audience, ngadto sa mga judges mao na nga dali na kaayo ang pagsabot sa ilang gihimo tungod kay ang mismo ang sayaw nakasabot man sa ilang gihimo. Labing siguro Vice kanang mga younger generation karon nag-look forward po na sila nga usad sa ilaha maka-join sa kaning sinulog, no? Mao ko na ginadamgo na din mo nagihulat nila immediately after sa fiesta na mo sa mo dati festival September pagka October na naman ang recruitment kay naamay pila nga mga dancers nga dili maka-appeal karong tuiga tungod kay ang uban kanila mga siguro 4th year students sa high school o mga graduating sa college, so mohangyo sila nga dili sa sila mo join. So mo tunto maghimo na mi og recruitment at the same time screening sa mga bago nga mo-appeal. Pero sometimes kanang naadyo mohangyo na mo nga mga previous nato nga mga dancers na mo-appeal gyud. Ako man eskwela dayon siguro panata nila kang uban ana ang mga board passers man dancers agig pasalamat po nila
Oh, pasalamat nila. So, muhangyo sila, mabubusin na muhangyo nga, sir, mo appeal lang yun ni sir, liga, sir, kay panaan mo ni sir, nakapasar mi, maluwi na ako. So, mo na nga, amo dyo, priority na mo itong mga old na mga members nga ning undang sa mga diyo tungod kay nagpreparar po sa ilaha mga board exam, yung nila mga pagtuon, so mo to nga inigpalit nila sila ang priority, then kung naapay mga slots nga open, mga ito ang himong na swinging by siguro mga October, and then by November, every Saturday and Sunday na ang rehearsal diha sa mo ang Senador Cultural Center, and pag-abot ng December, so mo lang uban sa sakripisyo jud ayo sir, na sakripisyo sila ilahang sakripisyo ang ilahang pagduling ayaw panahon sa Pasko just to be with us during the Christmas vacation, and then after rehearsal mo join sila religiously. Vice, nagisgot namin kag-rehearsal, mga pila gyud kabuwan, kano sa mo nagsugod yun og practice yun sa inyong rituals? Recruitment namo is October, mga semestral break, and then so good yun og rehearsal every Saturday and Sunday, kay klase pa man na. Yeah. So ang rigid ng training, rigid ng mag-live-in na mo sila, ay pundo na gisa sa kalugar, so ang local government unit of Tango mo provide sa ilang hikaanan, mo provide sa ilang pagkaon, 3 meals and then 2 snacks, and then kahuman sa rehearsal na pagkakatiis, at least ang mga city officials po magkaputampo po ni. Ayun, mo silang papainiton, may nang katulog nila, init ang mga pugnaw diya ang timpo sa gabi, ilang pinakaroong panahon na. So mao na kuan gid sila, i-preparahan na ginamo sila. Vice, last question na lang gini. Sa inyohang katong mga Grand Slam winner man gid mo, unsa may mga mamoy na dawat ato nga premyo, unsa man to ninyo, Vice, unsa may inyohang mga proyekto baka nga inyohang gi-allocate para sa inyohang mga prizes nga nakuha no as Grand Slam winner? Part sa amo ang kuan, paghatag incentives sa atong mga ano, kay ang atong mga bata ilikan sa Cebu na nagis mga allowance, amo, and then haron magamit po nila panahon human sa sinulog, doon sa kaadlaw nila nga wala sa mga mall, niya mamalit sa ilahang pagpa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 pagp
Safety na lang pod. Mao na nga kuan, mao na nga tagaan ginamo sila, win or loss, tagaan ginamo sila. Naa gina sila part na gina sa budget ng paadto sa Cebu ang ilahang allowance, good for how many days nila. So, libre naman ang pagkaon dito, libre naman. So, aside from food, aside from snacks na mga ihatag nila, kana ilang allowance na magamit sa pauli diri. Kanya, kaluyan man sa Ginoo nga daog yuta, so doon na po sila incentives nga ihatag. Aside from the monetary incentives, amo silang gitreat sa mga resort like for the last 3 years amo silang gitreat dito sa Dakak, Dakak resort diha dapit sa Dapitan. So mo stay dito sila 2 nights, fellowship at the same time dula dito. Wow. So mo na ma-enjoy ang mga bata, and the rest of that reserve, and then doon ay mga projects nato para sa youth. Okay. So mao na ang atong kaipuan sa aside sa mga bata, ato po taga ma-incentives ang atong mga nanabang jud like nag-iipon sa mga props, sa mga appeal naman to sila gyud sa contingent. So tanan ato jud nang gi-account ang tanan nga at least makaambit sila sa grasya nga nadawat nato tungod kay participate man ta dito sa Vice, kano sa mo kuan? Kano sa expected mo abot dinhi sa Cebu? Ugma po on Sunday man. So, kuan himuon na mo ang kay a Sunday prior to our departure for Cebu na misa, ang mga bata na sponsor man tag-usa kami sa third mass diri sa Tanggo. Send off mass. Ayon, in the complete uniform, complete costume na harma blessing Yes. sila ang mga bata. And then immediately after that, doon ay
dunay dress rehearsal, indoor, so walay mga kuan lang, walay mga props, mga backdrops kay dili pasigo sa gym. So dito tan-aw lang ang costumes, tan-aw lang ang ilahang street dancing routines o ang ilahang sayaw sa ritual yun. Of course, ang mutam na adha ang mga city officials, ang mga empleyado sa gobyerno, ang mga ginikanan sa ato ang mga kabataan. So ang kana mga katanggog nga muanha diya, o so ay na dili katanggog nga muanha diya sa ato ang paghimo sa dress rehearsal, or more or less makita nila ang routines, makita nila ang dagan unya, and then critiquing pag human sa dress rehearsal ay critiquing, so i-critic na tanan nila, and then including the costumes tanan, i-critic make-up, tanan buhok, tanan na aspects i-critic na, and then doon na pa panahon pagkahuman sa dress rehearsal to paghimo pa sa mga corrections, kung doon na may mga corrections, and then the following day, Monday, papaulio na sila kay maglaba in preparation kay pagka Tuesday, January 14, mugika naman siya ng pagkagabi. Okay. Vice, so, na sila. Yes. Vice, arita sa imuhang mensahe sa alang sa mga taga Cebu, no? Ug ingon man sab sa imuhang mga kuan diha, mga constituents diha. Yes, Vice, go ahead. O sa tanan, sir, salamat kaayo sa inyong paghatag ug higayon nga ang siyudad sa Tangub maka-extend sa mong greetings. Happy New Year sa atong makaisunan diha sa Cebu. Kanya kita-kita o niya tapo ko na ibalon mi nga sa mga taga Cebu nga nahigugma na po sa mga taga-Tanggog nga mo ilang tinod. So maangyo ni sa taga Cebu nga iampo ang atong kabataan nga safe ang travel, at the same time good health ang mga bata nga makasurvive yun until sa pagkahuman sa sinulog, and then diri po sa among makisunan sa siyudad sa Tangub, mga Tanggubanons, padayon ng ato ang paghatag suporta sa itong mga kabataan o niya sa mga ginikanan. Salamat kayo sa inyong pagtugod sa inyong mga kabataan nga mahimong tipik o kabahin sa participation sa Tangub sa Sinulog Festival 2014 sa Sugbo. Nya amo po pasalamat kay sir no sa San Pedro Calungsod Shrine kay hatag man sila kayo na namo sa Saturday evening mga 6 o'clock at dito mahatag ang pasalamat pinaagi intercession ni San Pedro Calungsod kay mao man siya patron saint sa among mga kabatanunan diri sa Tangub. So every sinulog nahimo jud pong tipik o kabahin ang basilika, ang San Pedro Calungsod Shrine, labi na ngadto ka mo sa inyo lesson nga sa kanunay ang magahulat ka namo nya na tagaan ni higayon po nga maka-perform dito in front sa ato ang arsobispo diha sa palasyo sa obispo. So for how many siguro mga 6 years na amo ang partnership with the San Pedro Calungsod Shrine. So salamat kay labi na sa amo ang kuan diha, amo ang higala kaayo si Ma'am Merchi Miranda nga mao joy pag-atimana mo diha. So salamat kaayo labi na sa mga devotees po ni San Pedro Calungsod. Salamat kaayo, magkita-kita unya ta puhon labi na karong January 18 bispira sa ato ang sinulog kay mga na pud ang mga taga-Tangub ug ana mo simba sa shrine ni San Pedro Calungsod. Vice, daghang kayong salamat sa imuhang gipaambit na mong panahon. Salamat po kay sir. Viva Pete Senior. Viva Pete Senior. Okay, mga higala mo, ito si Vice Mayor Edimar Aluta no, sa Tangub City. So inyong nabati mga igsoon ang mga kasayuran, no, kabahin sa pagsaulog na to sa Senior Santo Niño. Magkita-kita ta sunod Sabado o the following day ang sinulog na gyud parada no sa 19. So kaning tanan mga igsoon, daghang kayong salamat sa inyong pagkiguban kanamo sa ngalan sa akong kaubanan si Miss Roxanne og si Ma'am Heidi Palapar.
Nahibaw ba mo unsa ang gibasihan sa pamaagi unsaon pagsayaw sa sinulog? Kinigikan sa sayaw ni Titang Jola, ang giisip nga sinulog dance and beat keeper. Sinagulan sa paagi sa paghalad ug pagampo sa mga namaligyaay ug kandila at tubangan sa basilika nga mas nailan nato karon nga mga tig-sinog. Kini si Pagtuki Roxanne naghatod ning mga gagmayng kaalam. Maayong buntag. Ania ang mga pinakauwahing balita nga adunay kalabutan sa atong kalambuan. Usa ka brass monument ang itukod pahinungod nila Vicente Rama o Sergio Osmeña Jr. sa may Cebu City Hall. Gibana ba ng dili momeno sa 3 milyones ka pesos ang kantidad sa ipatukod nga mga monumento. Ang monumento resulta sa giluwatang kasabutan tali ni Cebu City Mayor Michael Rama ug ni Insular Life Assurance Vice President Enrico Cordova di Palangdugay. Ipasalig si Cordova sa suporta niini lakipman sa Insular Life Assurance Cebu ngadto kang Mayor Rama. Kay nung duman nga sa kasaysayan sa Subo, si Don Vicente Rama mao ang giisip nga father of the Cebu City Charter, samtang si Sergio Osmeña Jr. mao ang labing unang napili nga mayor sa syudad. Sa pagkakaroon mabantayan nga nadunay gibutang nga bust monument sa duha ka inilang leader sa managlahing dapit. Sama sa monumento ni Rama nga naagitukod sa Bureau of Fire Central Visayas Office sa may San Nicolas, Pahina, samtang ang monumento ni Osmeña naa sa SM Mall parking area. Apan matod ni Mayor Rama nga panahon na aron mahimutang ang duha ka mahinungdanong tao diha duol sa Cebu City Hall diin sila nahisakop. Dugang ni Rama nga siya nang hinaot nga mahuman ang pagpatindog sa duha ka monumento atol sa pagsaulog sa ika-77 nga Charter Day sa syudad karong umaabot nga Pebrero 24. Sa laing balita, sukwahi sa gituuhan sa kadaghanan ang imahe ni Santo Niño nga gisulod og bulletproof glass nga nahimutang sa basilika mao ang orihinal nga imahin diin 400 ka tuig na ang gidugayon. Mao kini ang pasalig ni Father Jonas Mijares, ang rektor sa basilika ngadto sa mga nagtuo nga dugay na nga naguba ang orihinal nga imahin. Matod ni Mijares nga usa sa timailhan nga orihinal ang imahin mao ang gasgas sa naong niini nga resulta sa pagkatagak pila na katuig ang milabay. Usapod katimailhan mao ang pahiyom sa imahin nga lahira kung itandi sa ubang imahin sa balaang bata. Gisaysay sab ni Mijares nga adunay tulo ngadto sa 4 ka replika ang imahin nga gamiton sa tradisyonal nga kasaulugan sama sa hubo ug Walk for Jesus. Sa laing bahin, gilantaw ang daghang kausaban sa pagsaulog sa pista ni Senyor Santo Niño karong tuiga. Mao kini ang pamahayag sa organizing committee sa relihiyosong kapistahan nga gipangunahan ni Father Jonas Mijares. Usa niini mao ang pagsugod sa nobinaryo ni adtong Huwebes diin gidid-an na ang pagpaninda og balloons sulod sa basilika kini subay sa insidente nga nahitabo ni adtong tuig diin adunay nabubod nga balloon sa usa ka electrical transformer nga miresulta sa pagbuto niini og pagkaputol sa linya sa kuryente sa mga kasikbit nga dapit. Kinadili usab karon ang pagpaninda kilid sa dalan nga agian sa prosesyon aron makalikay sa pagkabalda sa bagang duot sa mga deboto. Samtang si Mijares nagkanayon nga ang novena mass ipahigayon sulod sa 11 ka adlaw gikan sa orihinal nga napulo ka adlaw ug 24 oras sab nga abli ang basilika alang sa mga deboto sa Batang Jesus. Sa katapusang balita, gawas sa siling nga gibutang sa tickets alang sa Sinulog Grand Parade karong tuiga, gilakipan sab kini og quick response code kun QR code nga mahimong iscan gamit ang smartphones. Sulod sa mao nga code ang series number ug ang pangalan ug address nga irehistro sa manag-iya sa ticket. Nagkanayon si Ricky Ballesteros, Executive Director sa Sinulog Foundation Incorporated, nga ang tickets mahimo sab nga itipig isip souvenir human sa kasaulugan. Kung itandi sa miaging tuig, misaka ngadto sa 200 pesos ang presyo sa tickets, nga karon nagkantidad og di mo menos 800 pesos ngadto sa 2,500 pesos ug mapalit sa Sinulog Foundation Office sa Cebu City Sports Complex matag adlaw gikan sa alas 8 sa buntag ngadto sa alas 6 sa gabi. Nidugang si Ballesteros nga adunay 7 ka LED screens nga iinstolar diha sa dalan nga agian sa parade ug sa sports center aron sa pag-live stream sa Sinulog dance presentations. Ug mao kadto ang mga balita sa kalambuan karong simanaha. Kini si Pagtuki Heidi. Paayong buntag.
Mahibabamusikin sa ang mga nisalmot sa 11 Sinulog Parade. Niadtong tuig 1980, 7 ka eskwelahan ug universidad ang nisalmot sa 11 Sinulog Parade nga nanukad sa Plaza Independencia. Lakip niini ang University of San Carlos, Southwestern University, University of San Jose Recoletos, University of Cebu, University of Southern Philippines, Cebu Institute of Technology ug Cebu Doctors University. Kini si Pagtuki Roxanne naghatod ning mga gagmayng kaala.